Welcome to my YouTube channel. This is Buwanang Kalog. Og mapuhon guys, Edna. Ed Mubarak na. Palitig sa ninas kung amo. Pusang kuriputa. Kuripot kay sa nga tanan. Wajud gipalit. O guys, naamo guys sa nina gikan sa Pilipinas. Ipatanaw kung pwede ba na siya. Guys, tanawa ha. Dako sa siya no. Oh. Ayan na siya. Katunga ra ko. Ah. Gusi lang siya guys. Kabaw pa gusi mahalon di pa ni siya pratuhon ng mga brand. Pero hinatag na ni guys. Dili pinalit bitaw. Handa ko away. Gosi, gosi. Gosi, gosi. Gosi, gosi. Taas ya, taas. Oh. Ih. Nindot sa guys. Nindot nipis siya nga nindot. Lunis. O siya nindot ni siya Paris. Oh, yellow. Yellow nga ko ang nanik. Square pants. Dako sa siya, dako. Dako kayo. Ngayon ba siya yellow guys? Or ano? Or na kailangan color ipakita pa. Basin ganahag violet. Violet nga color. Nindot sa siyag violet no? Paris. Fair daw. Violet o ganin nindot di Paris. Violet. Pero okay na ba siya? Pero wate may mo kay maura man doon siya. Kani ako Paris ali. Puro man siya guot mo god oh. Yo ka palit eh, pres kani ako sulot, di ba? Oh. Square pants nga violet. Nga na ay higot-higot dire. Onya kani siya, gosi. Gosi nga sa nina. Kani ang gisuot Chanel mong guni guys, pero ni okay naman sa Chanel. Chanel kani. No? Ang id ba para wa man gilain no, wa man palitis kung amo. Magwapa, gwapo. Kaninin mas nindot ni siya. Mas nindot ni siya no. Oh. Kung paubanon ko, mama niya ko sulot. I don't care. Diba ako nila palitis, magdusa sila. Paano isuot ko? Ay kung isuot yung pang-mid na ano. Si Edbook ugma. Halal naman akong damit, meron, no? Meron. Ito. Sao, nakakuripot man. Nakaamog kuripot. Kanina lang ako. Love it. Mas lindot siya dahang violet o kani. Or yellow or kani. Ano? Sa lab na ko ng address. Salamat guys. Salamat sa pagtanaw. Palihog kog likes, shares, and subscribe. And don't forget the notification bell. Sobrang kalog. Bye. Ed Mubarak Tour.